giingon nanin nga mga sitwasyon muna sa pagyapon ni kinabuhi no nga na yung mga higayon nga daotan ang panahon no na poy pero dili permite mo kalit ra gyapon ni tinaw dito sa unahan nga bahay padayon na yun o mo na labi mahindanon nga despite naman sa imong mga maagyaan padayon padapin sa tadire kay mura og hadlok gyud ang dalan no di na to maklaro. So maayong buntag, kumusta? Og karon na panibagong adlaw na sab sa to ang joyride. Muli gid giingon nga atong plano mumatag alas 4 sa buntag. Okay, para sa yuta magkaabot dito sa tong destination. Todo ang atong lakaw ditong Dapitas may Claveria no. Kuana unahan pas Claveria. Sa itos may Hingoog City. So boundary, I don't know boundary or basta mamaor na dapit daw des may Claveria. Hingoog yun ang specific nga address nga itong atuan. Sa 4 tatong plano, but ang oras karon alas 9:23 na. Muna giingon nga sige lang no kay wa man sa tay apas nga oras atuwa dito nga malingaw ta mag-enjoy ta sa itong joyride. Gatong odo no naas mga okay layo pa kayo 10,000 60 kilometers. So sige uban-uban ta pira og mohapit sa ta no dere sa gasoline station pay para makatubil tadaan og kuan lang no kay bitong di natakulbaan ba. So mura ni ati patubil igo na ni kay dapat may 3 bars so kumbati na gyapon ni. Tara sir tama. Og karon no at least nga usa na lang kabar ang kulang para mapuno pero kira na kay hingoog ra man natong biyahe no dili man ta mo adto og Dapitan or Digo City. Og padayon ta. Og karon no hapit sa tada sa GP kay dili ta magpahangin. Grabe ka init. Hapit sa tadere no drive thru ta kay langgong barato so may barato diri spaghetti ra gina. Og na akong mga busing mugtok no okay ulawan para ang atong order no baratohon ra gud kan lang ang spaghetti ba. Okay sige napa diring Dapitas may Kugon area no so mani siguro katong mga naglantaw karon aswito maning lugar kaya sa mga trademark diring Dapitas Dakbayan sa Cagayan. Ug atong oras alas 10:24 na sa buntag. Anya lagi hingoog pa tong biyahe. I don't know sa ta oras mag-aabot pero sige lang kanam na enjoy lang ta no labi na pud kamong managlantaw karon. Og karon no pagawas na ta diring Dapitas may Dakbayan sa Cagayan. So muna ang Del Monte may ambulance sa tada lagi kay kining ambulance para man ikuan sila kana bitaw nga moilog gid sila sa dalan kay syempre emergency man pud dahang karga na so munang kasabot sa tada way problema kita i-adjust. Sige magpadayon ta atong oras ito alas 10:47 na sa buntag. Og sige pira og karon no nanata diring Dapitas may lungsod sa Villanueva, Misamis Oriental no sa gikan Cagayan de Oro. Of course malapyan na to ang Taguluan no Taguluan dayon Villanueva. Og kining Villanueva mao ni ang direta Muliko no direta Muliko padulong dito sa may Claveria hangtod sa may Hingoog City no. So mo ni inyong timilahanan labi na tong manig Hingoog or Claveria. So kini minute burger na signage na Hingoog Claveria Villanueva road. Okay sige derita paliko pato ta nga direksyon hinahinay lang ta. So bibo na gini no kini nga Villanueva, Misamis Oriental. Okay sige magpadayon ta. Og karon no diri ta dapit sa may barangay Imelda mo to nakita nay one way diri stop pa. So kung nata kay may take signal no si sir nagyayon nila ang dalan amo ni patsada ang dalang ay tarong ayohon ipanindot pag mayo. Bitaw sige kumbati ta katara no ang USTP
Okay, lagi na naman tayo rin dapitas may Claveria, Misamis Oriental. Claveria, UST Claveria. Atong oras alas 11:44 oras buntag, no? Bago lang ta nakalapay ditong dapitas may munisipios may Claveria, Misamis Oriental o lagi kaya atong rumbo mao man ang Hingoog City. So kung sa mo na rason nga magpadayon ta. Og karon no nanata diring dapita sa view deck no dire sa may Claveria, Misamis Oriental on yung tumilahanan kada ka na maligyan dire sa gawaso bibo siya. So muna dito. Wow, pagkapatsada sa view deck no. Dagan tutag mga kaiksunan nga nabaligya po diring dapita kay lagi pod agatong rumbo Hingoog City man padayon pata. Muni nakanindo to diring dapitas may Claveria no ingana ang view nga imuhang makita pagka nindot di kayo nya kung inyo sang nabantayan pod kaganya init but pagabot din kalit lang sa kabugnaw no murag na sa kaugalingon nga kuan ba kini bitang klima no so tanawa ro inon mo pampuy ulan nga na sinatian karon panahon but landong na ang palibot dire sa mong area. Sige, magpadayon tayo. Naraman din ng cabinscape po. Din hata itong mga pamiyaging tuig mo to, no? May labay pa. So, padayon ta. Itong oras karon alas 12. Alas 12:04. Ayang nero. Dugay tagtingog ang di mawas dalan paita. Lagi maulor sa tagay lahara ba ning area, no? Kita yung adjust. At tanaw nagulan na Nagsugod na gid mga igala. So ang pag tagayday no sa tubig ulan gikas kalangitan human sa pagdatalithik o paglandong kaganiha karon ibalik na pod no pagsiga ang mga mata ni haring adlaw kundi karon mapanahon ang nakasinati data og init ka panahon napunta no wala na sad wala lahi gid ang kuan dire no kaning klima sa may Claveria init ulan oras alas 12:18 na sa Udto og padayon ta og karon natong oras alas 12:23 na sa Udto no medyo kanigad taod na po datong biyahe ang buto sa mga homestay ni pwede ni okay man kondak na gid ang kusog na gid ang ulan no diring dapita niya sa pagkatinuod lang wa ta masayod no kung asa gid specific oy lang sige sir una sir gira una sige una ulat ko wala problema pasensya sa mga tao sige wa ta kabalo gid asa gid pitong ridge basta mo na tong area ng distribution ridge nya nabutang siya sa may Hingoog City. So but I welcome to Hingoog no Hingoog City so but pasabot haduol na ta no sa tuang target na area but lagi ta kabalo apa itong cellphone karon nalimot ang saksak sa tong dito no may makagamit on tatagwis but sige lang padayon na gyapon ta di bundak kay ulan og ipaspasan natong wiper na kay di na nato maapas o di na nato maklaro kung di nato papaspasan ang wiper. So inguna ni ang sitwasyon na daring dapita sus pastilan pagkaloy kay magmotor nakadumdum ta sa una nga magmotor ta no anita din ana ka lisod bata sige ang enjoy magyapon padayon gyapon di na ginato maklaro no o halos di na maklaro ang ning dalan mo na eliminado to sige basta mo na to grabe na ikanlit nito ilang ginahina lang kita okay ingon ani gid ang sitwasyon daring dapita karon sa may Hingoog City nini sa farmers market dili ko mao no lagi ragit-git na gid siya nahina rin kita bay kung nabay gasunod po sa tuwa naging unaning nga mga sitwasyon muna sa pagyapon sa kinabuhi no nga na yung mga higayon nga daotan ang panahon no na poy pero dili permite mo kalit ra gyapon nig tinaw dito sa unahan nga bahay padayon na gyud o mo na labi mahindanon nga despite naman sa imong mga maagian padayon padapin sa tadire kay mura og hadlok gyud ang dalan no di na to maklaro. So itong siniguro ta na mangita po ta og gamit sa tagways ay kuan gid na wa mag-signal mo giingon nga okay taguan hide and seek
Sige. Pero daghan na kitag nalabyan nga mga tourist destinations but di ta ka siguro asa ba dapat nga nanata diri sa may hilltop ambot asa ba tong ridge di basahon tani bayo dili gid mo no Lorenzo wala gid sige lang padayon ra gyud ta padayon ta karon na atong oras sa alas 12:38 na sa udto no wala pa gyapon na nakita ang kining ridge asa pa ning dapitan ni masig maabutan ta makaabot ta ditong karon sa may city proper no Singoog lagi wa ta kabantay asa pa dapit basta ka nga basta na to lunukan ba to barangay no na sige lang at least ang ulan pud karon medyo ni lurang-lurang na pod no hayag-hayag na di para gaganiya nga di ginatumak klaro ang dalan botong nakapadapin ta okay disod kay mulapas ta unya balik-balik ta sa agi okay kini basig mo na ni kay puro ta basig kadto kadaghan was basig kato daron sige di gyapon ni mao sabay ko na ni ridge asa ba kadapit no manay giingon nga kung unsay mo pangitaon mo lisod pakitaan ha kininan na po sige asa-asa limahan ta karon kay matod pa tatong gipangutan-an last na ni no purok dos na ni sa lunutan dai murag lunutan to siya wala gini problema ni nyawa mo tay nakita dito nga ridge no so nata diri nga area sige magulat tag signal kapit na ra wala una 12:49 na karon sa udto no ano na to ang exact address no Sitio Sibilog bimo ba ni Sitio Sibilog Lunutan no Hingoog City so purok dos ni mo na nga mangutana ta unta makakita ta og tao no nga nasdap din para mapangutanan na to kay dinhi nabatayan pud nato kon siya minus kayo mapangutanan ba hinon kay ulan masab pero karon mo panahon na kuno hayag-hayag mo pong palibot ta sige kita pa tong target na to makaabot ta launa so pa na 12:51 na sige lang padayon ta karon na nagbaklay ayun itago naman ni noon no tago man sige lang kani pangutan nato ni gin sulod lang kitang balay noon adara kini dito sa man kani pangutan daw ang buntag say asan si Bilog si Bilog Lunutan ibabaw ra ibabaw ra unsay kay timailan nga junction Bilahan. sa unsay ngalan sa eskwelahan Lunutan Elementary School. okay Lunutan Elementary so distansya na Wala. distansya na ba Ha? distansya na siya diri ba Dolra Nawas sa subida. Lagi mo tulay ang na subida. dito ang Gig Ridge Bulig siguro na ha. o si Bulig Oo. Unahan pa. so balik balik sige salamat Salamat, sir. Nagong prutas na kuan. Dalan. Prutas. sige ay kani mga statue Oo. ang lalayo na gid ay sige salamat Salamat. so U-turn okay nilapas na daw may gani kinakapamutan na ta og hopefully no mao na gyud kay dili lagi sila familiar sa Gig Ridge no sama Gig Ridge di sila familiar so unta mao na gini pero silang di naman ibago sa tuwa kapila na tinga na manang atong destination wa ta kabalo sa address exact address but ato gyud nga pangita mao ra gyapon no sige lang tod po sa tong bag-ong na pangutanan unahan dahil nagitag na kuan ba nalabyan so mo niyo kaulan na sa balik kaya kusog na pong lagi paspas kitong wiper para lang gayud nga kining tinaw agatong pananaw karog mga panahon na ang naday kuan gig salamat drinking yes giabot mo sa nahan abot sige salamat thank you so nakaabot ni kita muna giingon lagi nga balik-balik may nalang gani kay nakakita tagi nangutana din ta pero asa ta mo parkingan ni ron unahan pa man unahan pa lagi kay 500 kilometers mo daw so at least murag okay na kapadayon ko tag itong oras ala una 11 na no so atong udo 10,165 kilometers sige padayon ta mo ni ang dalan no dili siya simentado mas may ato gyapon document ay amra makadlok man ang dalan ay sa balungon sa itong kamera ay siniguro ta og finally no muli gid akong gingon lagi nga bahalag wa ta na swito sa atong target nga area mo padayon na kita no makaabot ra gid ta tong oras sa
alauna 15, no? Nya 10,166 kilometers ang udo. O na raw, gigridge. Oga, sige. Hangtod sa sunod natong mga videos, kinilamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.